Akong adtoon ang lugar. Kundiin giingon sa akong assistance nga kusog kayo ni detect among detektor sa gold. Nining panahon na. Mao na ning panahon na nga madato na me. Unya ikaw, ha? Doon na mi adtoon rong gold nga kusog kayo ni detect among detektor. Basin ganahan ka mo invest. Way pili ni piso 2 3 open kay kitang tanan aning among negosyo mabulahan. Kuyugi ko ninyo. Few moments later. Di ko mahimong masipyat. Kining kahuya nga galpur magbe. Usa ni sa timaan kung asa nahimutag ang gold. Di, hindi ko ni bilangkan. Nakita na nako ang timaan. Timailhan na diring dapita naa ang gold. Yun na pa. Asa man tong assistant? Assistance! Asa man tong asa man tong tawana? Oy, sir, di ako dari, sir. Nakunsa man ka diha? Ada ka to kung pinaabot ni mo, sir, oy. Ayo sige ka to. Lagi mo nang dugay ka tamba dato. Pasensya na kayo. Tugon kay ka. Sir, oy, sir. Karon, nakita naman ako ang mga sinyalis Oh, mautuod ni kini. kung asa nabutang ang gold. Oh, mao ni siya ang sinyalis. V, V. bilangkad. Oh. Be, asa man dapita to kusog kayo nga ni detect. Kani, sir, mao ni, sir. Asa man? Kani. Kini? Kani. Mao ni siya. Ang V ug ang imbornan. Mao ni siya. Kusog Kini. kayo detect. Kini guys, matod pa sa akong assistance nga kusog kuno kayo ni detect diri dapita. Ato ipanawagan sa ato mga nagtanaw da. Di adering gold. Kusog kayo ni detect. Katong ganahan mo invest ha sa mong negosyo. Piso 2 3 5. Pwede kayo kay kitang tanan mabulahan. Sige, ukbi na. Oh, sige, sir. Ugba na to. Ukbi. Okay, ugba na. Kameraman, paduli ha. Gamay ha. Ron na siguro yun. O gold na ni. Tara. Katong barahon. Sige, sige. Kini. Kaute. Kusog kayo ni detect nga tong detectors golden napita. Pas. Ayaw hinay-hinayi atong pagkadato. Usa man siya. Madato na taga hinay-hinay pagyud ka diha. Pas Diya guys. Samtang kakaut atong kauban. Diya hapit na. Uy, tara. Ani guho na. Tara. Uy, temsa. Sama na. Unsa man eh? Botelya. Lana ni sa ungo. Langas, oh. Di panimaw guys. I'm sure nga di panimaw. Lana sa ungo. Tara, nagputas na. Tara. Pas. Tara. Tara. Diyan na. Di. Unsa? Sa tayo man eh. Gidi ay. Assistant. Pike ang imuhang detector. Made in China. Tingog ba siya pag-detect? Tay, di mungkog kang dako assistant. Tay. Apa sih? Tay, sir. Sorry, sir. Tay, baka.